Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang piyesta ni San Esteban, ang unang martir sa atong pagtuong Katoliko. Usa ni siya sa 7 ka deacons nga gipili sa mga apostoles para motabang nila niya. Nahimo ni siyang maisugon nga nagwali sa maayong balita o gipatay siya. Ang nagbantay sa mga kupo sa nagbatok kaniya nga mga Hudiyo, nga mga leaders, mao si Saulo nga nahimo sang San Pablo. Nagpailalang ni nga ang dugo sa mga martyrs mao gyoy seeds of our faith, liso sa atong pagtuo nga motakod ngadto sa uban. Mo nang natakdan si Saulo sa kaisog sa pagtuo ni Esteban og na-convert, later on na-converter si Saulo na himong San Pablo. Pinaagi ni San Esteban iampo nato nga magmaisugon kita kanunay sa pagsaksi sa tong pagtuo kitang tanan nga mga Kristiyanos ug dili mahadlok sa kamatayon kung dili malipay nga magpakamatay para sa atong pagtuo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, iampo nato nga malig-on sa dangilang pagtuo ug mahimong mga maayong panigingnan sa kalibutan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Itugot, O Ginoo, nga masunod namo si San Esteban nga among gihandom aron makat-on kami sa paghigugma hangtod sa among mga kaaway, kay among gisaulog ang pangili niya nga nahibalo pag-ampo ug pagpasaylo bisan sa mga naggukod kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labawng hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niyang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaninya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panang, usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salibdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinod anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ako ug maglipay sa imong kaayo.
sa imong mga kamot o Ginoo. Akong gitugyan ng akong espiritu, padan-aga ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwasa ako diha sa imong kaayo, gitaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao, sa imong mga kamot o Ginoo. Akong gitugyan ang akong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa katinun-an, pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop og motaral kaninyo ngadto sa hukmanan og latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako, og makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maghuna-huna ganitag kaluwasan ang ato gidayong number 1 nga ma-imagine nga dili ta mahimutang sa peligro. Ana gina, no? Luwas good. Si Kristo mao ang gitawag og the only Savior, ang bugtong manluluwas. O sa iya karong gisulti sa atong Ebanghelyo, mura magdili kaluwasan ang iyang gisulti. Di ba? Kung sa ato bang standard ba, mura dili kaluwasan kay
iya naman hinoong giingnan ang iyang mga apostoles nga lutuson mo, daog-daogon mo, patyon mo. Niya, ay lang mo reklamo, ay lang sa kabalaka, padayon, kay maunay inyong kaluwasan. Naminaw ani, usaanis naminaw si Esteban. Og sa dihang niabot na ang pagpanglutos, gidakop na siya, kay matud pa sa unang pagbasa, may man kay siya mo sangyaw, may man kay siya mo lantugi, napildi man niya to mga leader, gihimuan siya og gitawag og false accusation. Di ba common man ni ron sa atong mga politicians, hasta gani din sa atong simbahan, mga leaders, basta masakitan gani sila, kani mga tinawag datog mga gamhanan, himuan dayon taog isyo. Niya nga to mga isyo, kana gyong makapapriso nato, kanaging ilang word karon makapa-impeach, nga kuan ba, mga makadaot sa atong kinabuhi. O, ang pinaka-worst yun, pwede tang patyon. Okay, lingya imong tupad. Ing na, okay ra ni mo patyon ka? Nako no. Patyon ka ba? Kay matod para ba diri ni Kristo, kasukan mo sa tibuok kalibutan tungod kanako. Og tinuod gina mga igsoon. Nya karon ngano man nga mao man ni ang pamaagi ni Kristo. Nganong dili man protection against pains, sufferings, and death ang iyang ihatag nato. Kaluwasan man kaha ang iyang gihatod nato. Nganong itugot ra man niya nga prisohon ta, batuon ta hangtod mamatay. Kani-gani si Saulo, pagsunod sa niya sa Ginoo, gipriso pud ni, human giputlan sa liog. Si San Pedro nga nisunod sa ni Kristo, gipriso sa paghuman, gilansang sa krus nga gibali ang uod diri sa ubos, ang tiil dito sa babaw. Nganong gitugot man is Ginoo? San Pedro kalungsod, gibangkaw nga nagsunod man tatos Ginoo. Si San Lorenzo Ruiz, atong unang santo sa Pilipinas, torture og maayo dito sa Japan, gihumol atong septic tank, giunang uong atos ubos, hangtod namatay. Nganong gitugot man as Ginoo? Ay, nangaigo unta atos kilat, unta atong nag-torture nila. Katubag mo, nganong gitugot sa Ginoo? Mura mamog na nga matay. Wasag ko'y klarong tubag. Pero ang unag yung tubag, musunod magkatang Kristo. Unya, kay ang gihatag ni Kristo natong panigingnan, gilutos man siya, gitorture man siya, o gilansang sa krus, o gilubong, namatay o gilubong. Munya musunod magkataniya. Di ba? Mo ginay pinakaunang rason, follow the leader. Matod pa ni Kristo, why tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo, why sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Ilingay mong tupad, na musunod yun kang Kristo. Musunod ka. Simba man ka, musunod ka. Oh, nya di ka mo reklamo libakon. Din aka mo reklamo og tamparuson. Din aka mo reklamo og daog-daogon. Oh, mao na siya unang para nako number 1 gid na nga rason. Ikaduhang rason, more ni siya sa theological. Mutuo man ta nga naatay kalag. Kining lawas, kung ato ganing protektahan, ato ganing isalbar ang lawas, kasagaran gyud
padung sa sala. Kanibang pagsalbar sa atong lawas, padung sa sala. Ni ang sala mo'y makapatay sa kalag. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Wa mo kay nomdom. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu o ang akong kalag. Wa mo ingon si Salmo or si Esteban, bakit mo sa nigilitok ni Esteban, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Wa mo ingon si Esteban, dawata ang akong lawas. Wa sa ta mo ingon, sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong lawas, espiritu. Nga naman, kay kining atong kalag, mauni ang dili mamatay, mauni ang dili matorture sa mga gitawag natog kalibutanon nga torture. Unsa may makatorture o makapatay sa kalag, ang sala. Nya kun ato ganing panalipdan ang atong lawas, makasa kita sa mapananglitan, di ka gustong hikawan sa pagkaon, kay di jud ka gustong magutman. Unsa may mahitabo, imong taguon ang imong pagkaon, di na ka manghatag. Unsa man na kadaw, daw ilingay mong tupad na di ka daw, dili ka daw manghatag ka December baron. Ana ay daghang kay mga daw daw magani kay agianan, kanang agianan ba, daw kayo, daw kay siyang mga tanom, daw kayo ng iyang mga prutas. Ako nagpasalamat ko, ako laning i-mention kay murag di naman kayo normal ang gibuhat aning tawhana. Kana bang head diha sa CPDRC, ilang kuan warden, nagsigi naghatag nato dinhig saging, kay doon naman sila yung mga saging ipananom. O taga CPDRC, salamat sa inyong saging. Pertigyong nindutas mga saging ihatod nato dinhi, tag sa kabulig, tagurha kabulig nga nang liki sa kaguwang niya, natural jud kay nga pagkahinog ba ang nakaapan, kay di na masad kumuka og saging. Pero pagka ninduta yun, manggihatagon kay ba, kalitlag anhi din muhapit si sir niya, hatag dayon. Hinoon basin sad og gitawag ni mutual giving, kay nakahatag man sad ta dito nila og tabang ang katong mga lingkuranan, the other katong diha Pocos Prison Ministry, mga 1,000 to ka lingkuranan nga plastic nya nangaguba man to, naka pinagis atong pag-solicit, nakahatag po ta dito og kuan another 500 ka lingkuranan niya. Ang katong 8 ka tent nila atong nailisan, kay nangaguba naman tong ilang luna atong gipang ilisan. Ang canvas nailisan na sad. Mutual giving. Yang anong ato man ang gibuhat, dili proteksyon sa lawas, kung dili ang pagkamanggihatagon, kining gitawag nato virtues, maunay makapahimsog sa kalag. Labi na gid ng pagpasaylo. Muna si Esteban sama sad ni Jesus, di ba si Jesus gitorture iyang lawas nya sa dihang gabitay na siya sa cross. Unsa may iyang gisulti, amahan ko, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Si Esteban sa duna sa ni sa statement, wa din hinato mabutang nga murag ingon ani iyang gisulti. Pagdayon na gid niyang kamatay, kay gisigihan siya bato, niingon siya, Ginoo, paghuman niya sulti ba to or before ni sulti siya aning sa imong makamot dawata ang akong espiritu. Niingon sad si Esteban na, Ginoo, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Murag ginana pagkasulti ba, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Pasabot, gipasaylo niya. Kamong mga asawa, kung ang inyong bana adto na magpuyo sa iyang kabit, or kamong mga bana, ang inyong asawa adto na magsigkuyog sa iyang laki, unsay inyong isulti?
pasayloan sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Nindota. Kana mo the best kayo, no? Nya human ngay Pasko man ang iyang kabit ni anhas inyo nya nihangyo nimo pwede ani kumatog ana kay magkuanta mag Noche Buena ani ko mo join ninyo sa Noche Buena. Unsa man ikaw asawa okay ra nimo dili? Unsa imong isulti? Basig mo ingon ka amahan ko patya na lang ni silang duha. Ayaw, ing na lang yapon amahan ko. Unsa man? Pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Ana. Nya kay sila may nanood dito sa inyong kwarto, di naman kapasudlon sa imong bana. Kay sila gid nga to'y magduog sa kwarto. Unsa may imong isulti? Sa imong mga kamot. Akong itugyan ang akong espiritu kay wa na may kamot mo gaus-gaus nimo tuwa na mas pikas. Bitaw kining pag-antos, kining pagpakamatay mao gid ni ang kaning gitawag nato bag liso nga mo pasabwag sa atong pagtuo. Og tungod ni ana, daghan kayong kaayuhan ang nahitabo sa kalibutan, conversions of sinners, transformation of hearts. Mo nang di kita mo surrender. Usas mga kaayuhan nato dinhi para sa mga tao nga naghuna-huna gyud sa espiritu, kani yung ato mga slots. Kaning namalit og slots, dili man na para sa ilang lawas ang ilang gipalit. Akong tanaw ba? Kay kung para pa na sa ilang lawas, wa man tay gihatag in return. Kung dili para gyus kalag, ang kalipay kalag. Ang ato rong pinaka-immediate nga slot, ang Litson slot, tag 5,000 para na ni ugma. Nya karon daing adlaw mo ikatapusan nato sa registration. Ugma mao na ang atong Christmas party. Nya namaligya tag 30 ka slots sa Litson slot tag pila to tag 5,000. Nya as of yesterday nakadawat na tag 14 ka slots. Pakpak. So 16 ka slots na lang ang kuwang. Basta pag mahurot na ni karon. Kamo wa pa kapalit ang premyo ra baani kay mawa ang inyong kolesterol o mga uric acid, no? Basta mo palit mo usa ka slot, mawa ngano man mo transfer ngadto sa inyong kalag. Malipay mo nang dili na ka mobati nga naa pa kay sakit kay lipay kay ang mga tao dinhi nga mga mandated organizations, atong barangay officials, chapel leaders o kauban nila malipay man og mang adlaw tungod anang imong gipalit nga slot. Kani mga pipila lang ni ka mga examples ba nga kanang pag-practice og virtues, generosity, charity, forgiveness, humility, mao ginay pagkaon sa atong kalag. Nya kon malipay ng atong kalag, bisan pagbatuon ta, bisan pagbitayon ta, bisan pagtorturon ta, basta malipayon ang atong kalag, way sala, di ragid na mo matter nato ang kanang mga physical tortures. Mo nang Ingos Kristo ayaw mo kabalaka. Kaya ang Espiritu Santo mo'y muhatag ninyo sa tukmang gahom o grasya. Mao ginay atong timanan. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, taliwala nining malipayong panahon sa pagkatao sa atong Ginoo, gipahinumduman kita sa atong kinabuhi sa pagsunod kaniya, dihas pag-antos o pagpakamatay. Busa, pinaagi ni Esteban, moingon kita, Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, dad-o nato ang kalipay sa pagkatao, bisan diha sa mga pagsulay o pagpanglutos matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami.
nga ang mga nangulo sa gobyerno muila sa pagkatao ni Hesus pinaagi sa ilang paghago ug pagpalambo sa mga ug sa pagtahod sa tawhanong kinabuhi ug dignidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, mahatagan kita sa grasya ug sa kusog aron lig-on natong barugan ang atong pagtuo hangtod sa katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga maangko nato ang kalipay ug ang pagsalig taliwala sa mga kasamok nining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sila nga namatay alang sa pagtuo, mag-ani sa ilang langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo ang anha kanimo diha sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Esteban imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga may padaog kang San Esteban batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mahala usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nga gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan,
nga sa katigalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Esteban, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayo mo ang imong ngalan, buhabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, Panginoon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Christmas is about His story. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a Christmas time and place. Christmas is the time to lift a song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Esteban imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad og sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo ug mao ni ang atong protektahan dili ang atong lawas. Salamat sa nituo nga ang paghatag dinhi sa simbahan mao ang makaluwas nato namalit na tog slots. So ang atong SBF DAG naapay 13,174 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya na ni 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Ang ato sad nga Santo Niño's Healing Gifts naapay 32,385 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. 7,615 pa ang atong halin as of yesterday. Nga ang 25 slot challenge ini 2,500 per challenge, niabot na sa 111 ang atong nadawat. Nya ang atong litson slot tag 5,000, niabot nag 14 ka slots, 16 ka slots na lang ang available. Naoton ta mahurot ni karong adlaw pahinomdom sa atong Paris Fiesta next year, May 3, second Saturday of Easter, nya April 24 ang sugod sa atong nobinaryo. Padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share og subscribe aron nga mas monitor ta, ma-refresh ta sa mga wali. Ako bitaw maminaw sa kus kaugalingon akong wali. Murag daghan sa kog makatunan kay spontaneous man ni akong wali. Malimot ko inigdang tag pila ka adlaw. Nya ug akong reviewhon minaw ko. Daghan kog makatunan. Nga ako ba makatuon ko? Labaw na mo nga wa gyud mo magwali. So ana nya ikaduha makahatag sa taog kanini ang income sa atong parokya para sa atong mga charitable works. So mo nay atong buhaton. Nya karon atong himuon ang pagbindisyon sa atong mga ikhak o sa atong petitions. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak, nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad
nganha kanimo sa ilang mga petitions o gratitudes o sa ilang edad o kinabuhi pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nining tuig 2024. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mahanamo Naka sa mga langit, pagdaygon ni mong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tubyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kasadyaning takdaan, dapit sa kahimayan, mauray atong nakita, ang panagway nga masanagon, ulahan o pulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon.